Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Diyos ko, kainit niya. Now, sunod kayo. Francine. Miles, Francine. alam mo, Francine. nagsulti siya ni Papa Francine. Inuo ko, nagsalimuang siya. Wara pa din si Mama Tansya. Sa mga kubuhaton ini. Unsa man. Naisiyot! Naisiyot! Tapang, Noy! Noy! Ikaw na! Oh, Noy! Ako ni Noy! Tapang tao, Noy! Ah. Ah. Ang dot ka ka. Simple ba? Si Day Miles, Noy! Si Day Miles! Kaya ano? Nung sabi si Demal sa? Nung siya siya dudok? Si Day Miles! Si Day Miles! Tulang. Napagilak dudot. Hilap na. Hilap na. Ay, sige, hilak dudot. Ay, wala ba si Demal si mama ni Mugot? Ha? Dito kapatid siya mong hilak, kaya minalga ng ambulansya sa barangay. Naan sa man to si Miles, Noy? Nganong nagkurog man to siya maayo nga nagsikig pa tawag sa nga ni Papa. Ay, nagsalimuan to eh. Tuos kainit. Parang paingon na to anang ilang giingon nga. Kumbulsyon bitaw. Kumbulsyonan sa man na. Saan ang kumbulsyon? Ah, basta kumbulsyon. Eh, mamuntan solusyon na eh. Ah. Eh. Abin mo na balaka kung gikuyawan ang sabgani ko dire. Yung pagtalog usa ng kumbulsyon. Buta kipaw na. Unsa man ako ini pagkatugro, Noy? Nga ako namang usa. Eh, unsa ka man dudot eh. Hasta pagkatog, di ka kabao. Ay, piyong ang mata mo. Pagpiyong siyong matagod. Lisdon pa man mo. Ay, hindi ka na, oy. Ay, usam di ay. Ang ako'y pasabot kung asa ko matuog nga ako namang usa sa amo. Madlok man ko. Ah, mau din na. Ah, huwag ka magsulti dayon, God. Nga mau din na ibot yung pasabot. Ang piwa man ka mangutanak. War ka mo. Sukul mo ka. Sukul mo kayo noon. Mausap ka da. Ato tulong sa amoy. Ano di ka padlok? Miles! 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 Da! Diyos ko. Nagdamgo ko ni Miles. Kanilaan sa akong damgo. Ginoo ko. Ginoo ko. May dautan ko nung nahitabo ni Miles. Ug murag yung tinuod. Unsa na oras? Ang akong cellphone. May orasan sa akong cellphone. Oh. Uy. Na-off man eh. Karon pa ko may numdum. Nga lubat na day kayo ni sa dayon akong katog. Ako ning i-charge. Ug pataw-tawran ako. Ug akong i-on. Kay kailangan kay pinag ako kipati. Suki ko pa sa kundukan. Makulit. Francine. Maluoy taon mo. Ati mananan ninyo ang akong anak. Francine. Papa Francine. Kuling. Nanang gusto magikan pa ni katulad sila. Makulit. Doktor!
ng akong anak, kinagsige na siyang kurog. At di ba na naintaw ninyo siya? Ay, kinsa ba rin tawag? Ang number ko rin na. Siya ka rin tawag. Hello, Corina? Hello? Uy, may tawag. Pero masabot nga namati sa kong tingog. Hello? Corina? Hello? Hello, Sir Greggy. Ikaw yung kinay, Corina. Nga nung nagila ka? Unsa'y nahitabo? Unsa? Pagtarong ko na sa mo pagmaliho, Apyot. Mabangga ta. Sorry nung grinigay kay nagaduka kayo ko nang asa ganit ako hospital na diretso ay daw Huwag ka mo magkabatis kung gingon gani, ha? Sa provincial hospital. Sa sentro sa lungsod. ako nang sa provincial hospital dito. Pagkus kayo mo pagpalagan na ng auto. Aron nga mo abot tayo dito. Paspas! Pero sigahan nagbayo ng mong mata niya, ha? Kaya tingalig, magkapiyong na po ka. Oo, lagi daw. Irot ko ni kasiga akong mata, ha? Arot buhaya kag tibok palibot. Oy! Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Oh, no, sa maning cellphone ni Corina. Di naman makontak. Wasab siya diha sa labi ng ospital. Mangutan ako sa information. Wa man ni nangana, sir. Bago pag siyang gida din sa ospital. I-try lang sa emergency room, sir. Basig tuwa siya dito. Try lang. Okay, sige. Salamat. Narang emergency room. Excuse me, ma'am. Pwede ka ito lang kasagaw sa ER, ma'am? Teka mo yung pasyente ang kitiban din likod. Wait lang, ma'am. Sorry, nurse. Sorry. Kaluoy ni Miles. Kaluoy niya. Ay! Sorry, ma'am. Corina? Sir Greggy. Nga pang si Greggy man ang galing misud sa kung hunahuda nga tawgan. Dihang wala na ako makontak si Francine. Kauwaw. Nagmahinuod ko kasi akong gitawgan. Corina? Niya na siya magpalingon din hingagikan sa emergency room. Huwag ka na angay pang kabalakan ni Miles. Kay milurang na ang grabe niyang kainit. Kailan ako ang doktor nga miatiman niya. Ako siyang gingnan nga buhaton ang tanan aron dili mamiligros Miles. O may pasalig siya nga okay ra kini o guanay ko daw. Salamat nimo, Sir Greggy. Daghan kaayong salamat. Wa kay angay pasalamatan, Corina. Kay gibuhat ko lang kuno si angay. Mangayod ay kog sorry nimo nga ikaw ang akong natawgan. Nagkurukong nagunit sa cellphone. Nanawag ako ni Francine pero wala ko siya makontak. O kinagabuang ko og narato sa nahitabo ni Miles. Wala ko tuyuang ang imong number di ay ang akong nadayal. Sorry nga na-disturbo ko ikaw ning lahom ng kagabion. Sagi kaingon ko na, wa kay angay nga pangayuan og sorry. O basta ikaw ang manawag, Corina. Naragyo ko bisan sa orasa. Bisan usang adlaw. Sir Greggy. Thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!